Okay, so mayong hapon kaninyong tanan, mga kaidol, no. Ilabi na sa akong mga followers, no. So ako lang ipahibalo diha kaninyong tanan, mga kaidol, no, nga duna tay natigom, mga kaidol, sa GCash, kantidad kini og 4,154.24 pesos, mga ka-idol. So kini nga hinabang, mga ka-idol, gikan kini sa akong mga followers, sa akong mga pinalanggang followers, no, para itabang sa bata nga kadto akong i-post nga si Prince Zachary Basobas. So kaluoy sa Ginoo, mga ka-idol, nakatigom gyud ta og 4K. So dako na ni og tabang, mga ka-idol, ngadto sa bata, mga ka-idol, no. Kasamtangan nga ana pa karon sa publiko nga tambalanan sa Mandaue City, Cebu. So wala man diri ang pamilya, mga ka-idol, kay tuwa man dito sa Mandaue City sa hospital, so dili nako nila matunol personal ang mao nga kwarta. So karon ako rin ipaagi, mga ka-idol, sa GCash. So nakasabot na mi, mga ka-idol, sa inahan sa bata nga ato nako i-send sa iyang GCash ang mao nga kwarta. So ang pangalan sa inahan sa bata, mga ka-idol, mao si Eva Basobas. Okay. So mao ni, mga ka-idol, no, ang natigom nato, 4,154.24 pesos. So para transparent lang ta diring dapita, mga ka-idol, akong ipakita diyan ninyo, mga ka-idol, nga ako gyung gisend, mga ka-idol, ngadto sa hingtongdan, mga ka-idol, ang mao nga kwarta. So ato na ini isend, mga ka-idol, ngadto ni Eva Basobas, ang inhan sa bata, mga ka-idol. So mao ni, mga ka-idol, no, ato nang i-type 4,154.24. Check. So mao na siya, mga ka-idol. Ato na ning i-send para makita gyud ninyo, mga ka-idol, no, nga ato yung gi-send. Send. Yan, mga ka-idol, successfully send. Yan, so na-send na nato, mga ka-idol, sa inahan. So usbon ko, mga ka-idol, no, daghang salamat sa akong mga followers nga wala gyud magduha og tabang. So ang Ginoo nay mobalaw siya kaninyong tanan, mga ka-idol, sa akong mga followers nga nitabang gyud, nga nipadangat silang tabang para sa bata. Kay may nalaman, mga ka-idol, dako na kay kini og tabang, mga ka-idol, alang sa mga galastuhan, no, sa operasyon sa bata og ingon man mga tambal. So daghang salamat, mga ka-idol, ug maayong hapon kanatong tanan.